nahibaw ang Ginoo sa tuang Sa kining sala. Pero gusto niya nga moangkon ta sa tanan diha tubangan sa mga pare. Ipabitaw si Saint Thomas of Aquino siya, God justifies you, but not without you. He created you without you. He does not save you without you. Nga ang grasya mo nakapa-justify na to. Ang grasya mo naka-justify na to nga gihimo ta niya bisan dili kita naggusto nga himuami Ginoo. Pero dili ta niya luwason without you. Nagpasabot na di ta maluwas kung di ta mo cooperate sa tong kagalingon. Kung asa man ta mo cooperate mga prediha sa sakramentos pagpangumpisal. ingon sa mga protestante nga buhay tao nga makapasalog sala. So basig makakuan ka na basig na pay mga laing tubag na. So, nindot kita mong tubag kaya nakuha na yung punto ba nga. Ito mga apostoles, dahil tao man to sila. Mga makasa man to, pero gitigaan sila ng otoridad. Kaya, paborito mga gaynas mga protestante ka ng Marcos 2:7 nga walay tao nga makapasaylo og sala. Gawas ang Diyos lamang. Pwede na to na ma-flash pre, ato nang i-contextualize pre. Gikan sa Marcos 2 nga to sa 7. Pambasahon ang Marcos 2:2 ug daghan ang nagpunsisok didto nga tungod ni ana wala nay dapit nga ila pang kasudlan. Ug sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, "Anak, ang imong mga sala ipasaylo na." Ug dihay pipila sa mga eskriba nga naglingkod ug diha sa ilang mga kasing-kasing nangutana sila nga nag-ingon, nganong nagasulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini kapasipala. Kay kinsa bay makapasaylog mga sala kun dili ang Dios ra? So muna, siya. Context Ang konteksto niya, Marcos 2 kay mao gunay gamiton sa mga protestante, walay tao nga makapasaylo og sala kundi ang Dios lamang. Ang kada nga teksto gikan sa Marcos 2:6 dili na pulong ni Kristo. Kundi pulong na sa mga kaaway ni Kristo, mga eskriba. Ang mga eskriba nakakita nga na masaylo og sala si Kristo. Mo nang ingon ng mga eskriba nganong na masaylo mo ni sa nga may tao nga makapasaylo og sala kundi ang Dios lamang. So kana siya nga teksto pulong na sa mga ni kontra ni Kristo. So sa atong panahon karon na ay daghang mga ni kontra sa simbahan nga kauban sa eskriba. Di ba? Nasabtan ang konteksto. So kadtong mga nakigbatok sa pagpagumpisal sa pare, kay Biblia man, letra po letra ito mabasa, kauban na sa mga eskriba nga ni batok sa pagpagumpisal o sa pagpamasaylo og sala ni Kristo. Na mao nang konteksto diha. Kay ilaha man kung gisabot nga ang tanan nga naa diha nga verses gikan sa Ginoo dili kay eskriba may nagsulti ato. Di ba? Mao na siya ang punto ato. Nga kung ato nang ipadayon sa Marcos 2:10 apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may kagahom di ay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala, siya miingon sa paralitiko. Mo to gipakita ni Kristo karon ipakita kuninyo nga ang anak sa tao dunay gahom sa pagpamasaylo og sala. Mao na pulong ni Kristo nga siya mismo nga siya ang anak sa tao dunay gahom sa pagpamasaylo og sala. Kung kana nga gahom sa pagpamasaylo og sala, iya kanang gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an nga mga apostoles. Sumiyon na sila nga ang Dios lamang ang makapamasaylo og sala. Tinuod man na. Ang simbahan Katoliko nagtudlo nga ang Dios lamang ang makapasaylo og sala. Catechism of the Catholic Church paragraph 1441. Pero timan-an nato nga ang pagpamasaylo og sala sa mga kaparian dili na ilang kinaugalingon. Pareha tayong discuss kundi mao kana ang otoridad sila ra ang ni-act in person of Jesus Christ. Ito yung mag-discuss nga in persona Christe. Kaya may sila nga ngano mamumpisal man tas mga pare nga mga makasala man pud ang mga pare. Ang ato ra logic ana ba? Ngano mo pa-check up mo ta doktor nga ang doktor masakit man pod. Di ba? Ang doktor mo pa-check up tas doktor tungod kay sila ang physician sa to ang lawas. Ang kaparian po sila po ng spiritual physician na to pinaagi sa sacraments. Nakuha rin punto Prilong? So na nga kinahanglan yun na to na nga mapasabot nila nga ang mga kaparian
the act in person of Jesus Christ in administering the sacraments. Mm. So muna katoy magamit nga teksto Juan 20:21-22 o naman na biblical text na kato ko gamit tong naging session na to 2 Samuel 12:13-14 nga si David ni kumpisal ni Nathan. So bingon sila teksto by teksto nga mabasa sa Biblia na Old Testament. Unya kinibang pag-ingon pa nila nga kay ang punto gud ana God gusto ang Ginoo nga ang simbahan ngayang gitukod mao ang kahimanan, instrument sa kaluwasan nga naa iyang gipadagay diha sa 7 sacraments. So man ang punto diha unya naa man gwi kanang teksto katoy magamit Juan 20:21-22 ang otoridad sa mga kaparian to forgive and not to forgive. Diba? Basahon na to forgive and to retain. Or retain may gamit na sa bang version. Ganito mo, example mga pre, dato'y nangumpisal ni Father mga bakla sila ba? Mato ni confess siya padre, mao ni nana ang among sa nag-ipon mi nga puro mi lalaki. Mato ni padre nga naka-decide ba mo nga magbuwag? Ningon ang kato ni kumpisal niya nga dili padre kay gugmaan man kay ko niya. So ang gihimong padre, pandungan lang tika ha, di tika pasayloon kay wa pa man kay conviction nga mag-usab. Ay ara tong blessing of mercy. Wa niya pasayloa kay wa pa may kanang strong conviction nga mag-usab sa ilahang sala. Mato gi-blessingan niya. So na to forgive and to retain mo na naa sa kaparian nato. So mato Genesis 3:9 ang usab to na to ang wisdom sa Ginoo mga pre. Sa Genesis 3:9 sa dihang si Adan o si Eva nagtago sila ato basahan ito ng Genesis. Ningon ang Ginoo, Adan, hain man kamo. So atong sabton ang Dios omnipresent, omniscient, anaa sa tanang panahon og nahibaw sa tanan kay siya man ang gamhanan sa tanan. Pero ngutana siya, hain man kamo. Gusto di ang Dios nga moangkon ta sa tanan. Gusto ang Ginoo nga moangkon ta sa tanan. Nahibaw siya nga nagtago sila dito sa ilawom kay siya gud ang Dios. Maalam siya sa tanan pero ngutana siya, Adan, hain man kamo. Tungod kay gusto ang Ginoo mga pre nga moangkon ta sa tanan. Ingon ana kon sa pagpangumpisa nato nahibaw ang Ginoo sa tuang kining sala. Pero gusto niya nga moangkon ta sa tanan diha tubangan sa mga pare. Pagitaw si Saint Thomas of Aquino siya, God justifies you but not without you. He created you without you. He does not save you without you. Nga ang grasya mo nakapa-justify na to. Ang grasya mo naka-justify na to nga gihimo ta niya bisan dili kita naggusto nga himuam mi Ginoo. Pero dili ta niya luwason without you. Nagpasabot na di ta maluwas kung di ta mo cooperate sa tong kagalingon. Ug asa man ta mo cooperate mga pre diha sa sakramentos pagpangumpisal. Kay doon na tay free will to decide nga di ko mangumpisal. Pero ang salvation nga gibilin sa to Ginoo diha sa iyang simbahan nagkinahanglan sa to cooperation. O nang kinahanglan tag mangumpisal. Kay diha nato makaambita sa grasya nga makasantos. Mabito nang the sacraments are the visible signs of invisible grace. Ang unsa may grasya na to nga grasya sa pagpasaylo, di man ta kita sa grasya diyan. Pero makita na nato inig-absorb, iniglingkod na to atubangan sa pare. Kay mo na visible signs of invisible grace.